Yeah. CCRCI. Let's go. Brotherhood mission. One ride, one family. Nagsugod ta sa damgong nga gamay, mga riders na adunay dakong gugma sa palibot lakbay. Subo City atong unang dalan, biyahe diri biyahe dito, hang nagadako ang kadampan. Sa kada liko, kada arangkada, tuyok gihapon way biya-biyay ta. CCRCI, usata sa pagkahe, usata sa dalan, tabang ug serbisyo, maoy among dangpan. Pamilya ta diri, dili lang higala. Brothers and sisters, walay mo bulag sa atong banda. CCRCI, kada adlaw musika, kapatiran nga likod, angtod sa kaangkuran ta. Tabang sa komunidad, mo na nga mong tinguha, paghatagok walong bisan na sa nga dakita. Vision na mo kaayuhan o pagyusa, misyon na mo pag-alagat nga walay kapula. Tukinsay nang inahanglan, ang dami mo tupag. Siguro ka CCRCI, yun ang mubag. CCRCI, usata sa pagkahe, usata sa dalan, tabang ug serbisyo, maoy among dangpan. Pamilya ta diri, dili lang higala. Brothers and sisters, walay mo bulag sa atong banda. CCRCI, kada adlaw musika, kapatiran nga ligon, hangtod sa kahangturan ta. Porting Ligona, kung naikalisod dalira amo tawag. Outreach, charity, tanan na mong suporta. Kusok na kung magkaiisa, maunay pinaka-importante. Biyay sa gabi, adlaw o ulan, basta kuyot ta, walay kalisang, walay kapuyang dalan. Dugan na to, usa ang tuyo, usa ang pulso. CCGC Asia, padayong bisa, unsay alien na siya. Usata sa pagkahe, usata sa dalan, tabang ug silbi.